Sa ato mga kapusong katabang diha nga nagtan-aw karon labi na sa Mandaue City, na usa ka barangay nga nagmuntar na og help desk alang kaninyo. Kini aron maprotektahan ang katungod sa mga kasambahay o katabang ug mamahimo nilang kadangpan. Ani ang report. Sa Barangay Hall sa Kanduman, Mandaue City, ang kanhi opisina sa Lupon gi-convert na karon nga kasambahay desk. Alang kini sa makatabang sa Panimay aron dunay kaduulan kakonsultaan kung may mga concerns. Pinaagi sa executive order, mitudlo sab ang barangay ug kasambahay desk officer sa ilang lugar. Siya ang muduma sa welfare desk ug mangunay sa pagpanglista sa makatabang nga nanarbaho sa ilang dapit. Dunay mga problema nila silang amo, sagaran yun. Na silang sweldo, basin gamay ra, dili kay inana, sagaran yun. So, pwede sila mo? Oh, pwede ra sa mo, kung ano mo diri. So far, wala ka na reklamo? Wala pa sa reklamo, nagpalis na lang jud sila. Gikatakda sab nga hingusgan sa barangay ang paghimo og database o listahan sa mga nanarbahong kasambahay sa ilang lugar. House to house gud ang tanang balay diri sa atong barangay. Aron to makuha ang data kung kinsa gyud nay katabang gisay wala. Ang mga lakang subay sa implementasyon sa Republic Act 10361 na ilang batas kasambahay o Domestic Workers Act na pasar sa 2013, tinguhan niini maprotektaan ang ilang sektor ug mahatagan sa hustong serbisyo ug benepisyo. Ang Public Employment Services Office sa Dakbayan mausay tugyanan sa database sa gidaghanon sa mga kasambahay sa kabarangayan. Samtang matud sa CSWS, wa sila nadawat nga report sa mga insidente sa pagpangabuso sa katabang. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.